Uwi diba? Lahi ang gibati sa mga tao sa Zone 2, Barangay Luz Banzon, Hasaan Misamis Oriental, Badang alas 5 sa hapon kagahapon, si Tim R 21. Dihang nakaplagan sa baybayon, sa nasagutang lugar, ang usa ka orfish, 12 feet 4 inches, ang gitas on sa orfish, Sumala sa video uploader nga si Christine Mistas Bahian, kinsa residente sa lugar, iyang mananagat ng apuhan, ug igagaw ang nakakita sa isda. Buhi pa nga miabot sa baybayon ng orfish, pero namatay rasabdayon kini, pipila kaminuto, human mahaw tao sa dagat. Gipalubong dayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon BIFAR ang namatay ng orfish. Matod ni Christine, kini ang unang higayon nga adunay nakitang orfish sa ilang baybayon. Natingala og gikabalaka sa mga residente ang talagsaon nga senaryo nga makakaplag o susaman ini nga deep sea fish kon klase sa isda nga nagpuyo sa pinakailaw mga parte sa kadagatan nga dili mabut sa mga tao panagsara o sabkini magpakita subay sa mga tinuhan kasignus ka-Signus nga adunay moabot nga katalagman sa Japanese folklore ang orfish nga giilang messenger from the sea god's palace o nailhan isip doomsday harbinger kung hatod o signus o minsahe sa moabotay nga katalagman base sa National Geographic nga mausay gituhan sa mga Pilipino hangtod karun. Gingong adunay mga nakitang orfish ay hapang hitabo ang bagyong Yolanda sa Tacloban City niya tuig 2013 din mukabat sa 6,000 ka mga ang namatay o gilang Lakini nga worst ever natural disaster sa Pilipinas. Luyo sa kabalaka sa mga residente, nagpabilin nga positibo ang ilang pandantaw nga unta dili katalagman ang buot ipahatod nga mensahe sa nakaplagan nga orfish. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!